friends? Tawagan na si ating nanay, mama, lola, o ang buong pamilya kay mag-uban kita nga magtuon. Because another fun-filled Learning Friday is about to start. Diri lang sa Agri-Storya sa ATI Webinar Series Season 2. Good morning, Lai. Good morning, Elle. Good morning. And good morning, Sub, sa atong mga ka-agri-friends. Elle and Lai, nasayod ba mo nga atong gisaulog last March 8 ang Women's Day? Yes! And ang tibuok bulan sa Marso gyud mao ang celebration sa International Women's Month celebration. With this year's theme, we make change work for women. That is why Girl Power din ta today. Maong mama, ate girl, Inday, Happy Women's Month ka natong tanan. And we hope na dili lang today that we make every woman appreciated, but every day. And I hope that you make us feel that we matter. The next episode is for Women's Month celebration, ang Women in Rice. Yes, mo excited gid kay ko ana live. Pero this week, as promised last episode, we will teach you how to produce your own mushroom spoon. What? Para dugangan ang atong kag-alam mahitungod sa mushroom growing. Ibalik na mo karon adlaw ang Mushroom King gikan sa Iligan City. Mr. Pedro S. Marikit. Ang teknolohiya nga atong pagatunan karon. Tara na! Kung pagdili nimo ang katason nga agri-friends, muna katason sa 10 inches. Para nga pagturok diya sa atong mushroom, maayong resulta. Kaya agri-friends, kini it this ni siya. Sayo na kini atimanon mga ka-agri-friends. Kini siya. Kini ra bukad-bukad. Hello mga ka-agri-friends, may buntag. Niya napunta karon sa paghimog spoon. Aron nga atong itanom dito sa atong container o sa atong bidding. Ipakita ko kaninyo og unsang mga sangkap niining atong himong spoon. Hello mga ka-agri-friends, mao kini ang mga sangkap nga atong gamiton paghimo natong spoon or similya sa bulbarilla mushroom. Usa ang sundang, tadkaran, o una sa tundan. Kining una sa tundan, basig matingala mo ka agri-friends, dili ni basta-basta nga unas lang, di pareha tong unas nga uban, dali ra mawala ang iyang mycelium. Dala ang iyang paka niini. Muni atong taguron. Ayon diri, muni mga sangkap na tong gamiton sa paghimog spoon. Kining salupin nga 5x10 012 to. Dili kay baga, di po kay nipis. 012 niya, 5x10. Stapler, number 10, yang bala. Dayon, buttons sa bulbarilla mushroom. Dayon, kutsilyo para ipikas sa buttons. Alcohol para i-disinfect sa atong kamot para nga dili makuanan o contaminated. Dayon, dextrose powder para po ni sa iyang vitamins sa mushroom. Akong ipakita ninyo ang proseso paghimo na to spoon. Muna siya proseso na to mga ka-agri-friends atong tagurog. Ginagmay, muna siya pagtagod para atong labhan pagkahuman. Mura ni kadagko mga agri-friends. Okay rin siya kadagko. Dili po kay dagko, dili po kay gagmay. So, muna ni siya. Apila yan dahon ka agri-friends. Tanan, no? Muna siya kadagko ka agri-friends. Ilan na itong lupat.
Ang sunod mga ka-agri-friends, ato na pong isulod sa pisnit. Maghimo tag pisnit sa kubago. Dito na to isulod kining atong tinagod nga una sa tundan para ready nga ato ni siyang labhan. Okay, muna na ka-agri-friends. Napunta karon sa paglimpyo aning atong tinagod nga una sa tundan para pag ready imuuno na tong similya or spawn sa bulbarila na sulod. Naman tay tap pwede gikan sa tap ihugas na ko dire o wala mo tap mga ka-agri-friends pwede puso pwede mga planggana pundo mo inon lang ani pagkuan agri-friends ang proseso mawala na yung iyang kaugalingon nga duga kita-kitakan gini ka-agri-friends. Oh. Mawala nang iyang kaugalingon nga duga. So okay na. Oh. Yun siya ka-agri-friends, oh. Limpyuhan gina siya ka-agri-friends kay mo manay sinugdanan sa contaminate kung dili nimo kuhaon ang iyang kaugalingon nga duga. Muna siya proseso mga ka-agri-friends. Nawag ninyo mga ka-agri-friends yung sa paglimpyo para nga kamoy mo trabaho diya successful yun. Kita, gamay na rin kulang agri-friends, oh. Tinaw na, oh. Tinaw na. Kina. Kina ka-agri-friends. Tinaw na siya, oh. Tinaw na, oh. Tinaw na. Ato na ning ibula dito sa init. Ato nang gibulad ang katong atong limpyuhan nga una sa tundan. Pag uga ni mga agri-friends, lahi na pod nga proseso dito. Dito ninyo makita ug unsaon na to paghimo og mother's food. Friends, nauga naman tong atong gibulad ganina. So, ato na ning isulod sa planggana, atong dadon dito sa atong area para atong lahat. Ba naman agri-friends, oh. Ba nag-ayo. Muna yung sakto kauga agri-friends, ayaw ninyo kalang-alanga o bulad para sada ang resulta. Ba kayo? Kayo sada ni ho nindot ni okay ako ipakita ninyo unsa kauga ang atong binulad atong una sa tundan ang kauga mga agri-friends mukagay na agri-friends oh muabog na gani uga na gid siya 100% mauga. Hello mga ka-agri-friends, niya na punta aning paghimo na gyud aning spawn o similias mushroom nga bulbarila. Kini atong mga sangkap, unahon ako ang pagkuan dextrose powder karon atong gamiton og ang tubig linitro. Hindi ka kita mo ni agri-friends,
isa ka litron tubig, ikaduhang litro. Kining duha ka litro nga tubig, agri-friends, ato ning sagulan ug duha pod ka kutsara nga dextrose powder. Kada litro ani tagsa ka kutsara nga atong panana timpla. So, muna siya ka agri-friends, atong ablihan ning dextrose powder para atong timpla. Duha ka litro ang tubig nato diri nga agri-friends, duha pod ka kutsara ang atong ibutang sa balde. Ha? Duha ka kutsara nga agri-friends. Kina. So atong sagulon. Tapos atong ibubo, nahinay aning uga nga dahon sa saging. Nahinay lang taman nga humud-humud lang ni siya. Kini bana-bana ni mga ka-agri-friends, wa ni sukod, mga pila ka litro dili. Ang importante lang hikapon na ni siya mga ka-agri-friends. Dinhinas kamot nimo ni matimplahi. Sige kag ukay taman nga musunok ang iyang tubig nga naay dextrose powder. Ang dextrose powder mga ka-agri-friends, muna iyang vitamins sa spoon. Wala ta magamit o mga abono, 14, atong urea, wala. Ang atong gigamit karon kining dextrose powder. Ato ning huwaton mga ka-agri-friends, taman siya nga musagol, mo absorb yun. Gituyo taman na ka-agri-friends nga uga kayo ang una sa saging para nga pagbutang nato sa tubig nga doon na sagol nga dextrose powder, musunok gid siya. Muna siya tumungog toyo na to agri-friends. Kini, hapit na oh. Kulang man gamay. Kun-ana po na to. Okay. Dili pa ta mag-alcohol ni agri-friends ha, basi matingala mo. Wala pa ni. Dili pa ni. Delikado. Nyo madam-madahon mga ka-agri-friends, ang pagtimpla nini unsaon pag ilan ninyo ang kabasa ug ang kauga, kumoto ninyo. Wa nay motulo. Good. Muna na siya good. Ug uga po kayo inyong sagulan o gamay na kong tubig. Anam-anam lang. Dili ninyo direktahon. Kaya ang unas nga uga, lugay kay mutuhok. Kay 100% uga mo ginasiya. Ini, ano ni ka-agri-friends oh? Nawa ninyo ka-agri-friends ug nabay gitulo. Diba wala? Muna na siya time nga atong isulod sa 5/10 012 na salupin. Pagsulod na ito ka-agri-friends, anira. Dali ra kayo na siya ka-agri-friends. Bana-banahon lang po ninyo, dili na ito magkinahanglan o ato pang kilohon, kayong uban ng utana nga, timbangon ba daw? Dili. Inyo lagi yung sigurohon ang kabasa, basa-basa, ang kauga, inyong makontrol lang. Okay, ano siya ka-agri-friends oh? Ka-agri-friends, ato ning tiwason upod sulod, dayon, ato ding stapler paghuman. Kini agri-friends, yun ani na ka, puno, ang okay na. Ato ding stapleran, kausa lang, ka-agri-friends, para nga pag humana itong stem, dali na po ninyo pag-abli. Muna siya ka-agri-friends, kinitanan ato ning isulod sa salupin. Mga ka-agri-friends, muna kining atong nahumana o gripak, atong itiplahan o dextrose powder. Padoong natangad to pagluto niya sa drum para ma-steam siya 4 hours.
No kagre friends, ikanta dito naghalo sa dahon sa saging para atong ihapin anin drum para proteksyon sa atong hinimong nga spoon nga dili masunog. So ato na ni siyang pinan. Pinla na to para pang takip. Kagre friends, ang atong purpose ani nga dili lang malanay ang salupin. Yuhon ginaka-defense sa pagbutang, madili masagid ang iyang salupin sa drum. Kaya malanay man. Nagka-reference, ato na na-ready, ato nang gihapin na nagilid sa drum. So, ako na pong gibutangan dito silbi steamer nga di masagyad kining salupin pagbutang na to sa drum. So, ato na ning ipahin kag-reference. Ang pagpail na to kag-reference, dali na ganyan siya. Patindog na siya kag-reference. Ayaw ninyo itumba. Dili itumba kag-reference. Kaya aron nga makuan gid siya. Maig yung pagkapahimutang. Sa iya pong distansya sa tubig ni kag-reference gikan sa iyang sagsagan, 2 pulgada ang kinahanglan nga atong distansya sa tubig. Para pag bukal, dili siya maawas, dili maawasan. So punon ta ning first layer nga kag-reference. Kay second layer ba ni kag-reference, basig matingala mo lahi na po ang posisyon. So atong humnon ang isa ka layer. Kahumantag isa ka layer kag-reference, patindog ni tanan, tingala mo niya ang lahi na po posisyon ang pagbutang na to sa rinipak nga salupin. Kung tingala mo, technique na siya kag-reference para sure ball ang inyong itarbaho. Dili mo kamahay. Success yun atong trabaho. Sundalan ninyo kag-reference. Ikining akong gipakita ninyo 100%. Ug inyo ning sundon, success mo. So, nahuman naman ta sa primerong layer. Sa ikaduhang layer, mga kag-reference, lahi na pud ning estilo. Sig matingala mo. Ang isa ka layer kag-reference 40. Kada layer, upat man ay layer. So, ang isa ka drum kag-reference, ug drum gyud nyo lutuan, size 160 pack. Kini. 40 times 4. So mga kag-reference, ako ipakita ninyong ikaduhang layer. Sige tingala mo. Dili na gihayang, kulob na. O sa'y purpose sa kulob? Para ang tubig iyang singot, dili masudlan. Nag-akob silang duha. Hayang kulob na sila. Na naghayang na po'y nagkulob. Kira manay kag-reference. Hindi lagi pael. Alera kina siya. Ipon ni mayong hugton kay ninyo kay ang iyang aso steam ra man eh. Maningon nga pan steam ra ni siya, aso ra.
asuray makaluto. Dili mo kapuno ka agri-friends, okay ra gyapon. Isang duha ra mo kalir, pwede ra. Pan gituyo mo gani siya upat kalir mga agri-friends, kay ngano dili ta kansi sa suglog. Pinalit ta mang kahoy. So, ekonomiya ta. Okay. Kaduhang layer. Ito nga siya na yung space mga ka-preference na makalusot ang iyang aso. No? Ikatulong ka-preference, kung mag-abot pa mong tulo ka layer, hayang na po. Yung na nag-preference. O mag-abot mong tulo. Na ikatulo, na. Kung gusto na mong ikaupat mga ka-preference, mao gyapon sa gibuhat nato pilmiro. Humana magluto, so ako nang haunon karon taon-taon, apan akong ipahibalo ninyo, kay wa man ako ipahibalo ganina ang katason sa tubig gikan sa drum, at ditso raman ko pasabot ninyo, ang gikan sa distansya sa lubot sa drum, 10 inches ang iyang saksagan. So 10 inches, drum ni dire, yang lubot 10 inches. Sa upat ka oras, dili gini siya mohubas. Apan gikan diri sa ibabaw, daon tag 2 pulgada, para ang tubig nga pag kuan niya bukal nga di mo dapat sa atong similya. Karon mga ka-agri-friends, humanaman tag luto sa 4 ka oras, atong steam 4 ka oras katong atong gilunog ganina. So ako nang habwaon dito kay ako nang ipakita ninyo sa another na pud nga proseso. Ato ning pabugnaon mga ka-agri-friends ay ato dayon ning panon-on niya. Dali ra man ni, di na maabot og 1 ka oras, dali ra man ni siya mabugnaw. Hello mga ka-agri-friends, humanaman tag steam dahil atong gipabugnaw, gibana-banaon na nato nga bugnaw na gyud. Paghikap na to nga bugnaw na, para gyud sure nga mabugnaw na. Inyong iana sa inyong aping ug bugnaw na gyud. Nga banabana na ko mga ka-agri-friends, mga oras kapin. So atong ablihan ang kining atong ipabugnaw na nga himo natong silya. So kini pag humana tong abli mga ka-agri-friends, nanatay giandam nga butons. Dairy culture man ni agri-friends. Tudloan ta mo og pinakadali aron maka tuon gimog sakto. Kay ipaagi nato atong mga PDE taas kay itong proseso. May mangyapon to. Pang gusto ko nga magkakaton mo nga diretso. So, dinhitas critical na trabaho mga ka-agri-friends. Kinahanglan na kita og alcohol. Uban ganan ni laboratory man. Napay kimpit. Pag kining ako agri-friends, okay ni. 100% sundal na ninyo. Ang hugas na mong alcohol.
Kining kutsilyo, inyo ning hugasan og alkohol. Ayaw na tong lam, ay na to, alkohol lang. Oh. Piliin ninyo mga ka-agri friends, kini. Kanang wala pa siya mubuka, kini nagbuka na ka-agri friends. Ayaw na ni. Kini. Mune atong i-direct culture. Kini. Kini. Mune atong i-direct culture. Ayaw na ni. Kinakita na iyang ulo. Ayaw na. Pinili og mag-direct culture ta mga ka-agri friends. So, kini naman ang atong buhaton ani atong yung panag-alkohol. Wala na tayo kimpit-kimpit. Panita na to ni ug gamay dapit siyang sampot ka-agri friends. Nadinhing spoon. Nadinhi mga ka-agri friends. Nalira kay ni. Ayaw ang sa una ang kini may gibuhaton ang taas. Langan to. Kini mo'y na-discovery ko ni. Ugay na ko naka-discovery ani. Mas kusog na siya, mas dali na. Kining inyong binangag, kining atong steam nga bugnaw na, gibangagan, o atong giablihan, atong pasudlan, ani, tanawan nyo ka-agri friends. Ang lubot ra mo'y atong gamit. Bangagi gamay, kamuta lang. Ay mo kadlok, ibutang, agri friends o. Yun eh. Yan kilid. Kana, o, muna na siya ka-agri friends o. Pasimple na kayo. Ato din takpan. Pag takip ta na ka-agri friends, siguraduho na to nga way makahungaw. Tulo. So ato na ni siyang i-standby. I-standby ta ni ka-agri friends og 15 days. Hangtod nga masiso na siya. Pwede na nimo matanom dito sa atong farm. Pwede kag magbiding, pwede na ka og mag-continue. 15 days ha. Dayon pagka 15 days, muna ni siya may tabo, mga ka-agri friends. 15 days na no, muna ni siya ato i-continue mga ka-agri friends. Inyog yung sundon pag ayo ka-agri friends, kini na po inyo nang gamiton. Muna ni siya resulta. Muna ni atong itanom dito sa itong farm. Lihan ako ka-agri friends, aron makita ninyo kung sa resulta sa atong pigkwan. Muna siya ka-agri friends, ang resulta sa buttons nga atong gibutang diya sa ibabaw. After 15 days. Pwede na ni nato magamit dito sa atong farm. Kini, aktibo na kayo ni, kinakita ninyo na namuti-puti ng mga pinheads. So, ato ning itanom dito sa bidding, magpaabot ng putag duha ka semana, harvest na ta. Basig matingala mo, dili tanang buttons nga pwede na to i-culture. Kini nga klase kay nagbukhad na siya, ung-ung na, di ni pwede. Kaya ang yang spores ani tangtang na, nakabuga na. So di ni pwede. Kini siya mga ka-agri friends, muna siya pwede. Wala pa siya magbuka. Labi na gyud kini. Kung gusto mo kini para sigurado, oh. Apan siguraduhan ninyo nga dili gyud ang taas inyong maputol. Dinhi gyud sa ubos. Kini raw. Panitan ninyo ang isa ka buok ani, pwede duha ka sa lupin inyong masudlan o argabyado kita, pwede ang isa ka sa lupin, isa. Ani. Kini ka-agri friends, pikasa ka putla. Okay, nara siya ka-agri friends, na dinhi ang punjay o respond. Hello ka-agri friends, welcome sa Marikit Mushroom Farm. Aniya diri sa Barangay Dalipuga, Phase 2 Kalubihon. Kung gusto mo bisita, naarami sa highway, makita ninyo dayon ang amo ang signage sa tarpaulin diri sa Kalubihon Phase 2, Dalipuga, Barangay Dalipuga, Iligan City. So, ka-agri friends, ang amo ang produkto mao kini ang among mushroom and naapod tay mushroom spoon. So kining mushroom spoon originally ginahimo gyud sa akong amahan
garantisado 100% na kinimia inyong mapalit nga mga spoon mutubo na gayud sa inyong mga garden. So kung gusto pod mo mapalit og fresh mushroom, naapod tay fresh mushroom nga gabaligya diri sa ato ang farm, pwede mo diri nga mo visit, pwede pod ang katong mga gusto nga mo order, you can contact akong ihatag sa akong amahan aron mahatag kaninyo ang contact number kung asa kami niyo pwedeng makontak. Ang mga ka-agri-friends, ang among contact number sa ako na yung personal 0905-933-9029. Di mo na akong contact number ka-agri-friends. Naupunta ang mga ka-agri-friends, wani mo rin mo visit mo sa among farm sa farm. Ka-agri-friends, ako kamong imbita dayon kamo sa amo ang farm diri sa Barangay Dalipuga, especially sa ato ang LGU, sa ato ang mga barangay, sa ato ang kabaranggayan nga welcome kamo diri sa amo ang farm sa Marikit Mushroom Farm. Pwede kamo nga mag-training diri sa amo ang farm like sa ato ang mga women's aron mahimo kining livelihood program sa inyong association, and also mo-cater pod mi especially sa mga farmers. Tudloan namo kamo kung unsaon ang pagtanom sa mushroom ug unsaon ang pagpatubo niini. Ug sa umaabot pod ka agri-friends, matukod na ang amo ang dormitory para sa amo ang mga participants nga naa sa Lagyo. Dili na sila magstay. Function hall with dormitory puhon. Amo kamong imbitahon ni Ana sa pagkahuman niining amo ang building. So, ka-agri-friends, visit na kini ang tandem sa amahan ug anak nga naghimong farmers. Even for how many years nga akong amahan gasigi og hisgot o gasigi og hangyo kanako nga mahimo akong farmer sama kaniya. Karon ka agri-friends, salamat kayo sa ETI, sa atong ETI nga mao gyud nag-abni kanako nga mamahimong farmers. Nainganyo ko tungod gayod sa unang-una sa camp. Thank you sa inyong paghatag kanako og opportunity. So ka-agri-friends, ayaw kalimot bisitahi ang Marikit Mushroom Farm diri sa Phase 2 Kalubihon, Dalipuga, Iligan City. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain
Natubag na gyud ko mga pangutana last week mahitungod sa paghimo og sponge. Makita nato nga anaa na gilay sa atong palibot ang kinahanglan para sa pag-produce sa atong very own mushroom sponge. Sama sa unang sa saging, di ba? Giingon pa ni Sir Pedro na dapat saging tundan gyud ang atong gamiton. Ug detalye pud kaayo ni si Sir Pets maong dali ra gyud kaayo tun-an ang paghimo niini. We hope na daghan mong natun-an mga Kagri friends. Padayon lang gawin mo sa paglantaw kay isunod nato ang announcement with Sir Japet and ating tanong of the episode with Ate Cass and what's next with Ate Lalay. Siguraduha nga official participant ka sa atong webinar. Ang registration amuang i-post sa among Facebook page a week before the streaming of this episode. Once registered, ayaw kalimot mag-pan out, like, and share ang maong episode, and comment down your name. Only official participants are eligible para mo-appeal sa among mga pa-contest. Human sa episode, don't forget to fill out our evaluation form nga amo akong i-post uban ang registration. So, register now because these are certificate courses. Before we give you our ating tanong of the episode, ako nang i-announce ang atong winner last episode sa pangutana. Ihatag ang mga gamitunon sa paghimo og mushroom bed o explain ang pamaagi niini. And our winner is Miss Jocelyn Pedialoga. The winner will receive an AgriStory Health T-shirt, mug, plus a glitter! Ready na ba mo sa ating tanong of the episode? Here is the question. Unsa ang mga materyales sa paghimo sa mushroom sponge? Ako po turod. Unsa ang mga materyales sa paghimo sa mushroom sponge? Submit your answers via private message and get a chance to win AgriStory mug, t-shirt, and blender too. Winners will be announced next episode. PM us your answers, as in now. Moving on, let's hear about our next episode from Lalay. Atong ipadayon ang Girl Power next week as we continue to celebrate Women's Month through the life and success of a woman in the field of farming. Miss Marivic Tagupa of the Safe GCC Farm. This is for the episode 4 of our Victoria High sa ATI webinar series Women in Rice. Tune in at ATI Northern Mindanao FPH at 10 to 45 a.m.